Ang mga katauhan sa kapanunan ni Kristo nangita pa o mga ti mailhan na siya ngayon ang Mesiyas, ang anak sa Diyos. Tungod sila ang pagkawalay pagtuo kaniya. Matukan ni Jesus, mas labaw pa kang Jonas o Unas ang niya karon kaniya kanyo dinhi. Kung ang usak ka rayna sa bagatan, mubangon usab og sudya sa mataw ni panahuna, kay gusto lamang siyang mamati kang Salomon, masabaw pa ni Salomon usab ang niya sa inyong taliwala. Apan kamo wala nagtuo kaniya, apan kamo wala mihatag sa ihang pagtuo o sa mensahe sa gingharian sa Dios nga iyang isangyaw. Nangita sila sa proof o nangita sila o mga kapasikaran, nangita sila ebidensya kung siya magayon ang anak sa tao, siya magayon ang Mesiyas. Kanang madudahon ka, may madugag to see is to believe. Kanang wala kay pagtuo, hilabi nagsirado na imuhang kasing-kasing una-una. Bisan kung sa pang in some sense milagro o kamatuuran na naaliha, kung sirado imuhang kasing-kasing, di yun na makapagha sa pagtuo kanimo. Mauna ang nagtabo sa mga Pariseyo o pipila ka mga Hudiyo nga sarado o sirado ang ilang kasing-kasing una-una sa pagdawat ni Jesus o sa mensahe nga giproklamar ni Jesus sa gingharian sa langit. Matod pa ni Gabriel Marcel o sa philosopher, if you believe, no proof is necessary. If you don't believe, no proof is sufficient. If you believe in God, no proof is necessary. If you don't believe in God, no proof is sufficient. Kung nagtuo ka sa Ginoo, kung nakapagtuo sa Ginoo, wala na. Bituo na ka. Wala na rin ako nga ebidensya pa nga imo pang pangitahon. Kaya the mere fact na nagtuo na ka sa Ginoo. Apan kung wala ka magtuo sa Ginoo, bisag dako pa nga ebidensya diha o milagro nga naa diha sa imuhang taliwala, sa imuhang palibot, dili gihapon na makakumbinser nimo sa pagtuo sa Ginoo. By the mere fact nga ang imuhang kasing-kasing una layo sa Ginoo, wala magtuo kaniya. Muna nga, kanang faith by definition in the New Testament, sa letter ni Paul, is somewhat like lit in the dark. Wala mo lukso ka diha sa mangit-ngit. Daw sama niya itong nasunog ang balay, ang bata dito nabilin sa taas sa balay, o ang amahan ikuha sa kamanghuran kay ihang biluwas, apan ang mga 2.5 years old, na sa taas, mingon, pa, bulok asa na ka. Anak, dili na ko maka-anak diha nimo sa second floor. Ang pinaka-the best na lang na mo anak, mo ambak na lang ka diha sa bintana. Pa, dili ko makita nimo. Daghang aso, ambak anak. Asa akong tingog, naa ang ako ang kamot nga mo sa pupo nimo. Ambak sa bintana ug sawon ko ikaw. Wala ko kita nimo pa kay napuno ka sa ambak anak. Mi ambak ang anak. O giya ko siya o salog siya kamakan. Faith is like lit in the dark. The more you believe, the more you see miracles in your life.
Perspective mo na sa mong kinabuhi. Kung sige ka o lakaw-lakaw diha, tanaw na nako, ka ng mga tao mamukuton parehan ako. So karon yung mamukuton ko, tama ito na yun. Sa gym mo, mamukot. Takbay, mamukot, mapurdoy siguro sila. Nakubit siguro nila mga parantin mo. Pangita o tao nga, sige, smiling kay nimo. Hala, smiling kayo. Kung sige kang pagkita sa Ginoo sa mga milagros mong kinabuhi, usay di ka kita. Apan kumituo ka sa Ginoo sa mga milagros mong kinabuhi, sa panalangin niya gihatag kanimo. Dinaangay nimo ebidensya pa nga dako. Imo lang obserbahan nimo kinabuhi, internal, external. Kung makita nimo ang dakong buhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daw lang isang tao nga musulti nga, wag naman po iampo sa Ginoo, nahurot yung mga pag-ampo. Yamatun pa sa usa ka advisor, no, just stay there where you are, sit down, and remember the things that you have to thank for to God. Wag makaihatag ang pag-ampo sa Ginoo, pero lingkod diha, o ihapa ang mga daghang nadawat nimo sa Ginoo karong adlaw. Be grateful to them. As you become aware of the blessing of God to your life, blessing will just come along the way. If you just be aware and even recognize and be grateful sa mga butang o sa mga panghitabo sa mong kinabuhi, sa paghikap sa Ginoo sa imuha, perting daghanan na. O daghan pa kang amay pasalamatan sa Ginoo tungod sa imuhang pagkamapasalamaton, pag-recognize nimo niha siyang lihok sa kinabuhi nimo, sa panalangin spiritual, even material blessing, even peace of mind sa imong kinabuhi, tungod ka nituo ka sa Ginoo na siya nag-uban kanimo. Yun ana usahay ang pagtuo. Tuo o recognize sa imong kinabuhi sa Ginoo, kanunay ka nag-ampo, o makita nimo ang dakong kahong sa Ginoo sa imong kinabuhi.